atong tubagon ang mga pangutana sa atuang mga followers sa nangagi nato nga video nga kung ikaw dili reckless samtang nag-drive sa sakyanan unya makabangga or ikaw gibanggaan bisan pa imong mapatay ang nabanggaan sa sakyanan as long nga wa nimo tuyua og ikaw dili danghag wa kay sala. Daghan ang utana. Oh, mao man di na. Ako dili reckless. Ngano gihud lagi ko sa pulis? Oh, mao man di na. Ngano lagi? Siya sad-an. Ako may gipriso. Ang tubag. Bisan pa og dili ikaw reckless sa pagmaniho sa sakyanan. Dili automatic nga maabsuelto ka na sa kaso. Dunay procedure nga sundon ang pulis. I-hold jud ka aron imbestigaron ka. Unya og di magkasinabot sa pamilya sa naligsan, pasakaan pa ikaw og kaso ngadto sa piskalya o sa korte. Adto na nimo pamatud-an nga ikaw walay sala. Mumatuod ka nga ikaw dili reckless aron maabsuelto ka sa kaso.